Oh no. Baseline rolling slow, Mateo 18. Ang sad ni Jesus, dililigod mapildi sa kalibutan nga puno kasaba. Dagang tawo ng itag paglaom pa, na ay nasayop, na ay nabungkag, pero ang gugma niya dili matay. Gitawag ka niya pinaagi sa grasya, dili sa kwarta, dili sa garbura. Batong nga ligon, maoy pundasyon, ang pulong sa Ginoo walay kapildihan. Bisag unos ug bagyo mo abot, ang tinuod nga pagtuo dili malunod. Kay si Kristo mismo nagsaad nga ang simbahan dili matumpad. Ako tukuron ng akong simbahan, maoy gingon ni Jesus nga walay kawa. Ug bisan pa ang gahom sa kangit-ngit, dili gyud makapildi sa kahayag. Oh, magiusa kitang tanan sa gugma ug kamatuoran, kayang simbahan nga gitukod niya magapadayon hangtod sa kahangturan. Dili perpekto ang matag usa, pero ang grasya igo para sa tanan. Kung mapandol man ta sa dala niya, tang bangonon pag-usab. Ayaw kahadlok kung ikaw giusig, kay si Kristo na akanunay sa imong tupad. Ang pagtuo maoy atong kalasang, ang tod sa katapusan dili mo biya. Dili ni simbahan nga bato lang, kundi katawang nga adunay kasing-kasing nga andam. Gitawag giluwas, pinaagi sa anak, sa krus nagsugod ang bag-ong saad. No weapon for mahimong mo daog, kung si Kristo maoy hari sa imong kalag. Barugig suon, ayaw pagduha-duha, kayang pulong niya tinuod ang tudkaron pa. Ako tukuron ng akong simbahan, walay makaguba sayang gingharian. Sa matag nasod ug matag kaliwatan, ang ngalan niya pagadaigon. Oh, Jesus among manluluwas, ikaw ang dalang panupusog na mo. Ang simbahan nga imong gitukod, magadanag hangtod sa hangtod. Mateo 18. Sa batong aligon kita nagtindog, si Jesus ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi.